CSS. Unsa ang CSS? Acronym kini sa Cascading Style Sheets. Maghatag kini og lain-lain nga porma sa imong page. Perminti kini nga ginagamit uban sa HTML aron mapanindot ang porma sa mga web pages. Tanan nga makita nato sa mga websites magamit jud ani. Sama na lang sa Facebook kung diin makita nato ang lahi-lahi nga mga bahin o layout niini. Sama sad sa YouTube nga naa sad lahi-lahi nga bahin ug porma. So, partner sa HTML ang CSS pag-abot sa pagpanindot sa mga web pages. Kung curious mo kung kinsa ang nag-develop sa CSS, mao ni si Hakon Wiyomley ug Bert Boss. Pasensya na kung dili mao ang akong paglitok sa mga pangalan. Sila ang nag-develop sa mga specifications kabahin sa CSS.